labot ani unta. Ayay, Catherine speak siya pag yun. Oh, sige, katong tag 1.5. Ayay! Yawers, datuan nato din nga sa doon natin. Bossing! Nahira gyud oh. Naka-scrambler nga 220R. So ready na mi guys. Reader reader nga 150. Sniper nga 150 guys. Tapos kamera ang 125 ani animal. Yan. Scrambler nga 150 sa Motor Star. So ang route na mo karon is kuan ni route 9. Ito, wara looper. Shout out tayo sa team Hampas Looper. Oh, Hampas Looper? Manila ka to. Manila mo siguro to. Ba? Manila. Basta mo na to. Lawas skateboard gimong bangko sa scrambler. Yan nakagahi guys. Karon ro kita skateboard gimong bangko sa scrambler. Isda. Tamban. Di? Lu tamban gede ben maligya mo tamban? Banding ni o mamaligya tag tamban. Isa na apil na dira. Ay apil ani. Sagol-sagol ito na no. Apil na suro yung banding. Oh, pwede ra. Maligya pandit. Uy, namaligya mo isda. Ha? Maligya mo isda. Tag 30 kilo tuloy, ali. Naro? Tuloy ba? Tuloy. Iya. Abi palang galisod. Kaluoy ba lang? Gabo. Tapi katuloy. Yeah, word. Nana lagi di kalisod kay katuloy. Uy, unsa man ang isa na ni Goro naman eh. Ah, limutsito ani bay? Namutos naman daw. Wala ko na motos. For your information guys, kung naa ganito yung mga uban ka uban, maglain gid ka nga. Ano man? Masa, maglain po taw kanang dili gusta ganahan sa gol ha. Tawag book times paging book times. Oy, dili may nana guys. Friendly ta dere. Oh, pero wa na putuso na isulod na sa bag awag ali. Oy, dili na ko poston para. Dong, asa ang limonsito dong? Kuha na kay dong. Halang na dong. Lain na ba kanig lami basta wala limonsito. Nawa na. Nara, dagan. Limonsito. Limonsita. Pero atong cake dia nara. O yun na, relax lang. Kandol para mo blowjob siya. Ama kandila. Siya, ang kani. Oy, wala kandila. Kandila nga puti ba? Uy, itom. Kanang kuan ba kang parga? Grabe naman sana itom nga kandila. Sa tawag na kanang perdon. Kanang itom o perdon ang dago ay mga 7 inches katagas. Kanang sangko diri ba? 7 inches di ba? Oh! Isa pa. May kimigwan ba? Sinugo sa redors ba? Ha? Sinugo sa redors. Oh! Sus! Grabe! Ang tiyan, triple mo kaya ay mahal oh! Pero happy birthday yun! Happy birthday! O may ligo! Guys, mga ligo may niya guys. Pero kay nakaligo naman yung isa. Later, maligo. Tayo pa, kung nagligo alas 12 na. Alas 12? Murag manambalay lugar. Kan manambal ba? Manambal? Billy Santo. Pwede kawa sa mga wak-wak kay Halloween ba karon? Ay, oo. Puso sa damong naong. Ayay! Ay, ako ra dali. Inyong naong? Ako ra. Dili may pwede maligo, basa mong buhok, kaya may nagriban. Ako na yung masulti nga hapit na basad mauso imong naong. Tawa. Dili ta mo guys, dili mo. Unsa mo maingon marking nga mauso na sa daw yung naong. Amo gid apil gyud ko. Apil wag ka ingon mauso na pa daw yung naong. Actually talagsar jud kani mauso ni nga among naong pero dili pud basta-basta ni siya nga mga klase nga mga Ngano? Unsa may nakabasta-basta na naong nga. Dai kini siya pattern. Ay, pattern. Spell pattern. Still pattern. Ha? Pass. Basta P ang nagulala. I'm with Mayor Dodong. Yes sir. Lahi may og dagway pero Gwapo. may mga gwapo. Mga lami. Mga Dax. Oh, Dax mga ba gamay? Dax man ta. Ay, Dax ba? Dax man ta. Siya ikaw, Dax gamay. Dax or Jots? Sa mga to gyud anak ko tarway mo Wala man na-try. Wala pa na-try. I-try na unya. Try na. Mamalaw matasuga.
Ay, dax gini kay mahugno. Sabot kay mo yung kamugos. Ayaw. Kami taas ra kami duha na mas maglinog ba? Lagi. Naglinog man. Jerry kanta siguro. Yay! Come on. Wala. Mogit. Nagkakay ka doon, sampurado na yung Yun, no? Tanod. Power. Si Lucian, para sa Lucian papadanlog. Oo, para dili sakit. Kailangan palandog. Cream silk man ang gamit na mo. Ay, dili ko kuan. Ingan sila, og mupilit daw na siya. Unsa na gipilit? Mupilit ang kutsara diha. Kutsara. Kung mupilit, nabaksina na daw. Pagak man lagi. Unya, pero dili mo pilit, Ay, takili na ito di abi daw positive na. kung dili mo pilit, wala na baksinan. So, pigil lang ka kung baksin. Magnet. Hala, vaccine to ni Manny Pacquiao. Pilit virgin. Dili na virgin. Sumunod na test bago karon. Bebe, try. Testing sila. Isa lang, try lang to. Paning kamot. Ala. So di na virgin. My God. Lawayi pa. Again. Nganong sa panahon nga katong Digid siya ba? nipilit na lagi. Di ako do bi. Naglusun. Pilit, virgin. Kung di na ako pilit, di na virgin. Sumuto ka sa ako na baksinan ko wala. Sa imo. Wala. Wala ni pilit. Ala virgin. Virgin pa. Ang bangag sa ilong. Imo magawiran. Adi na gid virgin. Kani silang duha oh. Pero Mo pilit ni sa imong braso virgin pa ka. ko. Pag dili na mo pilit, di na virgin. Pati ba naman diri? Oh, ana. Sign. Ay, hawi. Kailangan magpilit manggod. Buti nga glaway. Ka sa akong ebidensya. Ina kabaloko. Hindi ako dito. Kabaloko. Ay na process. Di na virgin. Di na lagi virgin lagi. Nipilit pa lagi na. Di na virgin. Hoy, Tikas, nipilit kaya lagi, tabi oh. ka. Mo man ako nipilit. Bebe. Basta mo pilit, virgin. Pag dili na virgin, butagak. Naamta ko yung inaani po nga naglingkod lang mo para kita sa lugar na kuan. Oo, pareha na. Pilit. Oh, nipilit pa lagi. Virgin palagar. Asa nga side. Yun, no? Power.